Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato. Conchita Pater. Conchita Pater? Uy, ang inahan man ni Lindo. Oh. May tao. May musulin sa dinis misteryo og gabi eh. Muna ka ng kriminal pay. May balik ka siya. Kinsa? Ang killer. Basin doon na say... Basin doon na say mamatay. O patay nga ilabay din eh. Oh, pidani bay uy. Kulbaan man sa tanang imong gisulti ha. Popo! Ha? Aray! Agay! Inay. Pay dyan yun eh. Tas kong tuhod uy. Ay, pagsaba. At atong lilion kung kinsa ng mga tao ang gusto muso din eh. Oh, oh. Abay, nakasod na kit sila. Tulos sila kapuok. Dili maklaro kay patay ang suka dapit sa gate. Ayaw lagi paglangas, apay. Ang mga lalaki, dunay giyayong ano. Pay, mga dautan yun na sila. Shhh! Ay, lagi sa papay. Oh, abay. Naasili kisog sa nga sako. Tuwa sila sa gianan paingon sa itong payag mo, Agyo. May laing misod. Kisam ka na sila. Abay, Mikmik, di lang ganoon na maglihok din sa itong gihupan, ha? Oh, Tingog sa babay. ay, si Milchi man na. Oh, tuo na, si Melichi, good. Og si Dindo. Og si Gapolo. Hala. Taalagi na sila. Pagdali, Poldo! Oh, Dadaan ang butang dili sa musuliyo sa mga alkira. abay. Dali! Unsam na sila diha sa musuliyo sa mga alkira. O, dire. Dire ibutang ang tanang natong mga gamit. Dire. Sige, pagtrabaho na mo diya ha. Ako rin bahala sa inyong video para gwapo mo. Militsi, mahimo pag di lang ka mag-video. Mahimo mo sabang ebidensya kung madakpan ta. Basta di lang good ko. Sige, Poldo. Sogdi na ang pagdukdok sa bungbong sa musuliyo. Boss. Abay dyan ni. Ilang buslutan ang musuleyo sa ang mga alkera. Og ang atong agi ang ilang gisupay. Makita nilang atong gimasa, apay. Ayaw na paglihok. Pasagdan lang una nato sila. Dili lang nato sila badlungon. Dili. Pasagdan to sila nga mahago. Ang importante nga, nahibaw ta nga sila ang may buslutan. Di lang nato sila picturean sa ilang gibuhat. Ngit-ngit mo kayo? Ako lang silang videohan, apay. Bahalag dili maklaro. Sige. Nana! May buhagi na ang bato. Nabusot ang bongbong. Kana! Maklaro ng buslot. Sige! Paspasi ang pagbunal sa bungbong! Boss. Yes! Yes! Nana, gyud! Nabusot ang likod sa musuliyo. Okay. O sa may sunod niyong buhaton. Sige. Iwagi ang ilawang Poldo. Boss. O sino ang puldo? Nabuslot yun nila pagbalik ang atong gibuslutan. Abay. Lungo na ba na? Nakita na nila ang lungon ni Cleofe Alquera. Uy. Sige. Hulbutan lungon. Dali, Poldo. Hulbutan. Ako rin mo bandot, boss. Ang ako, apil ko. Ikaw ra. Lagi. Agawon ko. Ganun. Bata-bata man ka. Natural. Ikaw gay mo hulbot anang lungon. Makatao ka ko ini. Makataog lagi ka, ana. Ito mo noon. Katako ni Muglawas, puldo. Sige na. Hulbutan na ng lungon. Sige. Sa mga... Gahi, boss. Uy, bida. Tabagi na lang ko, boss. Gahi kayo. Has kang yaya, agad mo. Dali, bebe.
Kita doang muhulbot, be. Oh. Ana! Ha? May gawas na kitang lungon. Kang kisam ka ning lungon, no? Kang Dunya Clovey Alkira ni. Dali. Sibog. Be. Ablihan to tabon, be. Ablihan to tabon, be. Kang ano magdaan ng lungon, boss? Oh. La. Tuuda. May nag-una nag-abli sa lungon. Naghago-hago lang dyan sila, bay. Ano man? Atong tanahon, kung ilabang iuli ang lungon Panuway. balik sa sunod. Naunhan taglaing tao. Abli ng tabon, bebe. Tara to. Kung unsa gina sa sud. Dali, be. Lihan nila. Kumidyahan na to, eh. Oy. Unsa man ni? Ala. Ano sa man ron? Dindo! Ano naman ni? Abay, may mitubag nga mga iro sa imong pag-uwang. Unsa ko ni? Ito, kinida. Aligri na ni. Dindo! Dalian na! Nandog naman akong balibo! Boss din daw. Kalabira ang sod sa lungon, boss. Kalabira gid ang sulod ng lungon. Lagi. Why magkapa-interes? Dindo, sige na! Mamiya na ta din O iba! Sige na! Pero ibalik ko na to ang lungon sa sud. Boss. Poldo! Tabuni na buslot ka bongbong. Dali na, Milche! Paghinay lang, Dindo! Tanawa na yung mga tumban. Tanawa. Unsa naman ni, oy? Ila man ako gibiyaan din, eh. Nanindog na gina akong balibo. Tabunan ko na lang ning sagbot, eh. Bahala na lang kang busuliyo, ka. Nahadlok ng maayos si Puldo. Akong labayon ug bato, be. Hadlo ka sa datoy! Kinusam ka unang milungkab sa musuliyo, no? Sa mga alkira. Kinsa ka? Iyan mabugi ka. Kuan. Doon na lang may gisosi ba? Ug unsa man ang inyong gisusi? Kuan ka lang, Doon na mo'y kabuang niya gihimo din, no? dili pa, dili gini siya kabuang pa. Kuan lang ni siya ka lang, bitaw. Dito mi sa Minterio pa. Nagunsa mo sa menteryo? Gabi naman kayo! May milungkab sa musuliyo sa mga alkira. Unsa? Unsa ba ginisidto ni alkira pa? Nganong doon na may milungkab sa iyang musuliyo? Ganong nahibaw mo? Nga may milungkab sa iyang musoleo. Tungod kay amo ning gilungkab karon ba? Tindo! Tuwa ba ni mo'y respeto sa patay? Ako kuan ba kaning ako lagi klaro kung unsa ginihitabo ba sa kini sa musuliyo pa ba? Kay klaro man kayo nga dunay nag-una og lungkab ini. Unya gimasahan ra og balik og semento. O niya, unsa may inyong nadiskubrihan sa lungo ni Doña Cleofe Alquera? Kuan kanang wa pa. Wa? Bisan alahas, uon sa nga butan. Wa mo'y nakita sa suod sa iyang lungon. Wa pa. Kalabira ang tuwa dito. Wa mo'y nakitang singsing. Sing-sing? Oh, singsing nga dili gyud hubo ni Doña Cleofe Alquera. Wa may sing-sing dito pa. Kung mao ka na, may laing mikawat sa singsing. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!